Nangahugno ang pipila ka bahin sa riprap sa San Roqueville, Barangay Budlaan, Cebu City, epekto sa kusog nga uwan nga miigo sa Sugbo ni aging buwan sa Agosto. Asoy pa sa kapitan sa barangay ni Risa Antulihaw nga ang maong riprap lakip sa flood control project nga gitukod sa Department of Public Works and Highways kun DPWH niadtong 2021. Sige na magpabisita anak gyud sa City Hall nga maaksyonan ba kanang bisag ma-charge na lang sa disaster ba nga fund niya sa una pa ng administration niya wala man gyapoy aksyon mo nang usay mapulaan bitaw ko sa kana bitay na ay kalamidad mo ari ang disaster igura mo picture wala ra gyud ko an ba. Dugang pa ni Kapitan Antulihaw nga pila na kahigayon niyang gipanawagan ang ilang problema sa Cebu City Government apan wala pay aksyon gikan sa kagamhanan. Hinungdan nga nangita na lang silag pamaagi bisan og temporaryo aron kalikayan nga mas mograbe pa ang pagkahugno sa riprap. Amo na lang gid nang kaugalingon kanang volunteer na lang ako mga tanod para maaksyonan namo ang mga kadelikado nga area baka nalungag naman to sa tubig. Salap-salap na lang wala gyud labor. Ako pa'y mapakaon sa akong mga tanod. I-assign na lang nako ang mga tanod sa riprapping para ma-rescue nako gyud ang mga delikado nga area ba. Gani gi-inspeksyon ni Mayor Nestor Archival kaganinang buntag ang maong flood control project. Matod pa sa mayor nga wala nagkadimao ang pagkatrabaho sa pundasyon sa riprap hinungdan sa pagkaguba niini. Para na ko dili ko maong pagkatrabaho. Kasi yun naman kayo mga bato ra may imong ipundok. Ang batong ipamutang iigorang gibutang sa ilalom niya. Pagkahumat dili gyud nga concrete pa. Siguro na ibato konkreto pero dili gyud nga full concrete nga nay mga kamilya. Mo na inigagi sa tubig, makankan, mahunrots ang iyang foundation sa. Si Nanay Josefina Ramos, 80 anyos, nagpuyo na lang karon sa usa ka gamayng payag nga ginama sa plywood ug sin. Human nga gianod sa tubig baha nga miawas sa sapa ang iyang balay niadtong hinapos sa Agosto. Nagpayag-payag ko, nadaman sa baha. Niawas man tay-tayan, gato dito eh. Ang usang payag na banlas gyud ang usa narang gamay na takilid ra. So, naguba. Hadlok kay ka ato? Hadlok ko eh. Among payag o na anod, among iro, upat ka buk, apil. Patay siguro to, kay ang usa nabitay dira eh. Ang kana laging tay-tayan ma'am, kailangan yun na siyang kanang usbon ma'am, kay daghan bayag gapno dito sa babaw, na alay mga tumba nga kahoy ba, nya maali diha. Gani sa atong pag-adto sa maong dapit, atong naabtan nga gawas kang Nanay Josefina, doon na pa'y pipila ka mga panimalay nga risgong mahulog sa sapa tungod sa pagdahili sa yuta sa naguba nga riprap. Kini mihatag og dakong kabalaka sa mga residente sa Barangay Budlaan. May pait kaayong inana niya, naunsa na ni. Naam din ni dako kang budget niya nganong wa man ni matarong og trabaho. Kapila naman na siya nahugno diha oh. Makahatag ni kabalakas ko bang kay ang samaro inani mo sa sus dako ka sa dagom nya basin sa mubaha nya lain na sa ang mga tao ba murag mapanik sila kanang mga duol gid sa sapa. Mamakwit kini sila basta mo baha lagay mo saka lagay mo aksyon lagay saka kini. Mamakwit kini sila ang mga. Nagkanayon si Mayor Archival nga imbestigahan kinsa gyud ang nagtukod sa maong proyekto ug mangayo og rekomendasyon gikan sa Department of Engineering and Public Works sa angay buhaton sa dapit. Kita ginado ang mga ang sapa nakanka naman yun. Di ba? Ang mga balay dito niya eventually mga tagak to sila. Ang himuon niya ato ng ingno ng atong DPW taga-intag recommendation sa pagabuhaton. Considering na 2019 pa kuno na. So, base wala na tayo warranty. DPWH kuno ang nag-himo. That was 2019. Pero wala ko kakita pa na. Muna akong ingnan ang atong engineering. Kagay kong report para makabaluta kung kinsa na nga trabaho. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.